Oh, sa kanila bata. Pasugod na sa Sakay mo lang ito mga tao. Nagunas, bata na. kita sugod na hatag no, snacks no. Ilan na ang Isa ning anak sa imong manghod nga ba Jay? Ang magwang? Kung ito sa imong daddy ka una ka. Pangayo ka. Ha? Five years old ka na bata? Oo, 5 years old ingon sa tinday. Ano ba nila? Ang pag-birthday day ko? Happy daw mo. Mo 6 Na taon luya. Wala ang amahan. Wow, wow, ay. Ito, palit dyan. Dali bitong ngit-ngit no. Nauman na mag-misa na. Agning badziha in town oy. Na. Oh. Di sa ka na laag nang. Di sa ko kada gabian. Gabian maning badzihan eh. Sakay ka ba? Oh, gasakay ko pagpadong kay diha may kanang piagiyo ba. Gikag ka ng ibabaw dito. Diya. Ang gipara. Asa ang gigani ha pag sa patay dito sa Camellia? Oh, dito. Labay sa iyahang gihikyugan. Hello, oy. Tulatada di ay sawa. Di murag kanang siguro nang maglalis gud nga. Maldita lagi kunog badji. Mo itong kapuyo ilaha ati hinday kay ngilad kunog batasan. Bisan kunog naa sila nga ati hinday kay magaway. Siya maguna. Moingon. Na, sa una pagbuhin niya sila kana. Naman niyang mama kay gikan man na sa gawas murag kanang DH siguro. Mama sa Albaje. Balilula sa mga bata ba? Bago man kuno nahing kuan ng lula abot. Ay, Let's go. Asa rin ka uli? House 1? sa house number 1. Let's go. Kuyawa dyan eh ay. Kuyawa dyan na siya ay kay Daghagbay. Pilipi. Acha, garaa kayo. Hambog, gray, ga. Hambogon. Marilyn pa imo. Donga mo yung lagili. At least gamay ra hong malakwan kay naaman sa tife. Adi man hadlok pod kay lamdag man. Ay, kumpare sa tunaway poste. Di pa sa una. Lakaw galita. Diyo. Aw di day lakirino di ay. Ilakirino di ay. Grabe yung taon. Alas 3 naman tingali nakalakaw ang kuan. Eh pagkuhan ako mga hinayhay na ako ang kuan sa pulis. Nadugay man to sa kuan. Ano naman? Pictorial. Kay daghan kadyo. Kaya ano ko sige, pag-uli nila itong Sabado sa gabi.